Lokal nga mga partido opisyal na nga mibukas sa ilang pagpangampanya. Duha ka mga tao ang gipatay niadtong Biyernes Santo, usa sa lungsod sa Santa Fe, samtang usa dinhi sa dakbayan sa Sugbo. Sugat sa Minglanilla gidagsa sa mga tao. Tinuig nga Healing Festival gipahigayon sa lalawigan sa Siquijor. Maayong hapon Sugbo ug Kabisayan. Niadtong panahon nga wala pay mga doktor ug mga butika aron makapagpalit og tambal sa mga sakit, sa mga albularyo modangup ang mga tawo alang sa pagpatambal. Ang matag mananambal adunay mga lana nga gihumulan og nagkalain-lain nga mga matang sa mga kahoy nga moy maisip nato nga labing unang matang sa herbal medicine. Usa sa labing giatangan sa Healing Festival sa Siquijor mao ang ritual sa paglana nga gamiton sa pagpanambal. Kini himuon lamang kausa sa matag tuig atol sa Semana Santa. Tungod sa pagtuo nga mas epektibo kini. Ang aksyon sa paghimo og lana gisundan ni Jinky Rusit. Duha ka dekada na nga naila nga maayo nga mananambal og tiglana ang magtiayong Ani og Ando Ponce dinhi sa Barangay San Antonio sa Siquijor. Matag Sabado i Gloria lang sab sa Semana Santa kung magluto sila og lana. Tungod kay niining panahona matud pa mas epektibo ang power sa pagpanambal. Sa di palutuon ang lana, 200 ka nagkalain-laing herbal ang kinahanglang andamon og tagod-tagoron. Sunugon kini hangtod nga mahimong uling og ilunod sa kaha, kauban ng puti nga kandila, dugos sa putyukan, dugos sa ligwan, insenso, balas gikan sa sementeryo ug holy water nga moy ingredient sa medicinal wax. Matud ni Ani, sa dili pa kini nila ibaligya, pabinditahan pa nila kini sa simbahan aron mahimong epektibo ug makaayo sa dunay balatian. Epektibo gihapon na kay na mo man ay gituyo og magakuan o magaluto og Semana Santa mo nang gituyo sa kay mao nay pinaka kusog nga kuan blessing, pinakusog nga power. Mao na siya nga hangtod nga abot sa sulod sa usa ka tuig mo epektar gihapon na siya. Bisan na pa og mulapas pa na siya. Unsa nga grabing balay? Tungod sa medicinal wax, daghang sakit ang napaayo ni Ani. Lakip na ini kadtong gipadautan, nasudlan og daotang espiritu o gibarang. Human sa proseso, pabugnaon kini og ingon ni ini nang hitsura sa lana. Kung dunay katul-katul, ipahid lang kini og kung napadautan, kinahanglang ipalina. Good ani ang ang una jud aning nahilboluan ako katong akong ugangan nga si Juan Ponce. Mo jud to siya source na mo nga ingon ani kay kada akong bana mo ni kinamagulangan mo jud na siya gauban-uban gamay pa sa iyang papa. Mo na nga siya ang pangalap og mga. Ang Australian national nga si Toby Hazlett nga usa sa mipalit sa maong lana bisan og karon pa nakadungog niini apan nagtuo nga maayo siya. To see what these people can do, it seems like it could work. It's got lots of things, barks, and lots of medicines from the earth. So I think I would like to try it. Yes, so yes, I do believe in this. Yes. Apan si Nick Bryant Smith na dismaya kay wa na makaabot sa aktwal nga paglana apan ang hinaot nga subling makabalik sa Siquijor. It's our first time in the Philippines and we're having a really great time. So I'd love to come back, but I don't know, maybe in the next couple of days I'll visit one of the healers or something in town to try and still learn a bit while we. Alang sa uban nga mga Siquijodnon, sila mismo ang wa mahibaw sa misteryo nga nakapalibot sa ilang lugar. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rusit, News 5. Sa iyo nga gipahigayon sa mga taga San Juan, lalawigan sa Siquijor ang sugat sa pagkabanaw ni Jesucristo. Alas 12:30 sa kadlawon gipahigayon ang sugat sa St. Augustine Parish Church nga gitambungan sa mga debotong Katoliko. Ang sugat gisunod dayon human sa Easter Vigil Mass kun ang pagbentida sa kayo og tubig Sabado sa gabii.
Nag-abot ang mga nagkalain-laing nga mga mananambal gikan sa nagkalain-laing mga nga nasod along-alang sa Healing Festival sa lalawigan sa Siquijor. Lakip sa mga misaksi sa tinuig nga kalihukan ang mga local tourists ug ang mga langyaw gikan sa gawa sa nasod. Ang Siquijor nagtunga nga mawala na ang pag-ila kanila nga lugar sa mga barangan nga nakahatag og daotang imahe sa lalawigan. Ani ang special report ni Jinky Rusit. Alas 10 sa gabi niya itong Huwebes Santo, gitunga sa news team ang 11 kilometros nga dalan aron makaabot sa kinatas ang bukid sa Siquijor nga mao ang Mount Bandilaan. Pag-abot sa area, ingon niini kabaga ang mga tao nga misugat kanamo. Sukwahi sa tradisyonal nga paghandom sa Huwebes Santo nga solemne, apan dinhi adunay nagcamping, nagdisco, nag-inom, samtang dunay nagpatukar og acoustic. Pagkabuntag sa Biyernes Santo, midoble pa ang kabaga sa mga tao nga mitungas dinhi, lakip na ang lokal ug langyang turista. Matag Biyernes Santo nahimo na nga usa ka dakong international event ang Healing Festival dinhi sa Mount Bandilaan. Kini tungod kay niining higayon na lang magkatapok ang mga herbalist ug mga mananambal aron sa pag-renew sa ilang mga panaad, pagsalig ug pagtuo. Si Jojo nga usa ka mananambal na busy sa pagpanit ining 22 ka klase sa punuan sa kahoy aron himuong lana. Gitawag kini nga pagadlep. Ang finished product giingong makatambal sa sakit nga rayuma, bughat, pasmo, buyag, hilo ug bisan cancer. Ilado na sab nga bolo-bolo healer si Guillermo Yungod. Gamit ang bato nga gisud niya sa baso, yab-an niya kini og tubig dayon tay hupon. Kung duna kay gibati, malubog ang tubig. Muhunong lamang siya kung mutin-aw na og balik ang tubig sa baso tungod kay nagpasabot kini nga ayon na ang tao. Oh, gipadawat pitul ka tuig. Kung ito yung gigamit na naman kay patyon mo po ko. Kaya sayang na naman ang itagaan ko katapos katao di paggamito na ko. Gaan kaayo imuhang kuan, kaminaw sa imuhang lawas. Then murag kuan ba kanang na ang lami kay murag refresh kaayo ang imuhang gibati sa imuhang kaugalingon. Lahi sab ang paagi sa binabaylan healing tungod kay duna sila'y ritual nga himuon pagpahawa sa daotang espiritu ug negative energy sa imong lawas. Duna sila yamyamon nga Latin, dayon paspasan ka ug lukay. Sa maong paagi, 500 pesos ang singil nila, gawas sa card reading nga 200 pesos. Pasuwaton ka sa imong pangalan sa papel ug sunugon aron masayran kung unsang parte sa imong lawas ang angayang ampingan. Alang sa mananambal, susama ra kini ug nagpahiling ka sa doktor. So, sa tawas sa papel, ito ay parang modern x-ray. So maaaring makita ng nagtatawas yung specific na organ na kailangan mong ingatan kaagad. Usasab ka healer ang Japanese national nga si Kayoko. Pinaagi sa gipabukal nga lana, kini ang iyang gamiton panghaplas sa buot magpamasahe. Yeah, especially today it's Good Friday. So for the spiritual things, we buy coconut milk, then boiling it. It will be oil. Apan ang 37 anyos nga si Jonel, 15-12 anyos pa lang diyang nakatun sa pagpanambal miingon nga dunay bisa ang pagtambal kung mutuo ug musalig ka sa ilang katakos sa pagtambal. Ang uban mangutana sila ngano na giunsa man to nimo. Ayaw ra ko kutan kay himo instrumento ra ko. Bisan ako mismo, bisan kamo sa kaugalingon na experience na ninyo na mao ra gyud ay kamatuoran. Dili ta kinahanglan og specific nga scientific nga terminologies. O tukion pa nato unsay misteryo o tanhaga nga nahitabo nato sa atong kaugalingon. Namatikdan nga dili lang mga lokal nga turista ang mituon niini tungod kay ang Sweden national nga si Paul Lindy migaan ang pamati diyang nakasuway sa masahe sa mga gitawag og faith healers. The massage here was great, so it's very nice here. Great people.
Matod sa Tourism Office sa Siquijor, 2010 pa diyang gisugdan ng Healing Festival, din matagtuig adunay pagsaka sa mga turista. Tinguha sa gobernador sa maong lalawigan nga si Zaldi Villa nga maila ang Siquijor isip Healing Island ug dili tungod sa daotang buhat sama sa pagdaot og barang. Kay makadugang nig attraction sa Siquijor kay wala man gyud ni sa ubang probinsya ang kanang bolo-bolo. We compared from the data, statistics in 2014 and 2015, na may increase nga 51%. So, nag-increase every year ang arrivals. Siguro, usa na sa factor ang social media, tungod kay na-promote na siya maayo. Nunot sa kabaga sa tao nga tuyong mibisita sa Healing Festival, way natala nga kasamok og mga reklamo ang buhatan sa Police Provincial Office sa Siquijor sa pagpanguna ni Senior Superintendent Erson Digal tungod sa gipatuman nga police visibility sa area. For the first time daw nga karon nga wa nagyoy sakyanan nga gipaagi diristo nga akong gihimo what we did in Cebu nga pag-ingog close dito wa gyud kuan bahala tanang tao mag-hike basta at least ang seguridad, ang safety, security sa atong mga turista nga naa diri sa Mount Bandilaan. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Sa ika-22, kahigayon subling nagpalansang sa krus ang nailhan na nga si Gilbert Bargayo dito gihapon sa lungsod sa Tuburan. Ang mong kalihukan mihugup og daghang turista. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Unang gigaid sa krus ang duha ka mga kawatan samtang gibatbat ang 7 palabra sa lungsod sa Tuburan ni atong Biyernes Santo. Pasado las 2 na nagpakita si Gilbert Bargayo alang sa iyang ikaapat nga pagpalansang sa krus sa maong lungsod. Gihugupan sa mga lokal ug langyaw nga mga turista ang kalihukan. Unang gilansang ang mga kamot ug dayon ang mga tiil ni Bargayo. Gisamaran usab ang iyang tiyan o gipadugo. Wa magdugay o gitangtang sa krus si Bargayo. Dinhi na namatikdan ang grabe nga pagdugo sa iyang mga tiil. Gipasakay sa ambulansya si Bargayo o gidala sa usa ka pribado nga beach house diin siya miampo o milimpyo sa iyang mga samad sa dagat. Gipahinungod ni Bargayo ang iyang pagpalansang sa krus alang sa malinawon nga eleksyon. Way plano nga muhunong si Bargayo kay wa pa mahuman ang iyang gipahimo nga kapilya ug wa pa usab niya mahibaw ang iyang misyon. Wa ko pa kabaw kun unsay ako mission basta as long as para mo continue ko gyapon sa ako sacrifice. Mabawa na malani kumundang na ko kaya. Dako ang pagpasalamat ni Tuburan Mayor Aljun Diamante sa gibuhat ni Bargayo nga nagpakita sa kaminungdanon sa kamatayon ni Hesukristo sa krus. Mo na kini ang ika-22 nga pagpalansang sa krus ni Bargayo matag Biyernes Santo. Wake up call siya in the sense nga ang values nga katong nandan sa unang panahon nga dapat unta mabalik. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Tinuig nga Sugat Festival sa lungsod sa Minglanilla gidagsa gihapon sa mga tao. Ang detalye sa report ni Ryan Sorote. Dako og mabulukon nga stage og mga costume. Mao kini ang Sugat Festival sa lungsod sa Minglanilla matag tuig sa Pasko sa pagkabanhaw. Gabi pa lang sayo nga naghuwat sa tinuig nga kalihukan ang mga tagalungsod sa Minglanilla ug mga bisita. Gawas sa buhing kalbaryo, doon na say drama sa usa ka pamilya nga nawadan og pagsalig sa Ginoo. Apan ang labing giatangan ang pagkabanhaw ni Hesukristo. Kabahin ini ang panagharong sa anghel ug mga demonyo nga nanglupad. Gigamitan kini og mga pyrotechnic ug special sound effects. Giparada usab ang mga karang imahen sa mga berhen ug nabanhaw nga Ginoo. Napuno usab ang entablado sa mga kirubines. Doon na say mga anghel nga nanglupad. Natapos ang pasundayag sa pagkita sa nabanhaw nga Hesukristo. Gibase ang dula sa pasyon sa mga suwat ni San Ambrosio o San Agustin. May nangdanon alang sa simbahan ang kalihukan nga nagpakita sa paghatag o importansya ni Jesus sa iyang inahan nga ang nayansundon sa kapatanunan karon. Mao nga sa iyang pagkabanhaw, iuna niya pagbisita ug magtagpo ang iyang inahan nga malimpayon ug mapasalamaton nga nakikita siyang nabanhaw nga anak. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5.
Namatikdan ang dakong kausaban sa pagsaulog sa katawhan sa mga balaang adlaw sa Semana Santa. Inay mamalandong atol sa Holy Week, naglabaw na ang panghululing hayaw. Kinigi aksyon na ni Edwin Cañete. Bisan naglagiting ang kainit kaghapong adlaw, wala gihapon panimbalinga sa katawan ug padayon gihapon nangaligo sa dagat. Napuno sa tawo ang dagat sa Talisay. Ang uban ini adto na lang kilid sa baybayon nagbutang og payong. Lamisa nga mo'y giabutangan sa ilang mga pagkaon. Ana usab ang mga lifeguard sa kadagatan aron sa pagbantay sa mga nangaligo. Kining usa ka lalaki nga naglingkod sa bangko nga adunay gamayng lamisa. Mibutyag nga matag Eastern Sunday sila mga ligo sa dagat. Apan ining panahon na wala na sila makakuha og cottage gumikan sa kadaghan sa tao. Mas nindot man diri kay libre. Dito may bayad magod, mahal magod ang cottage. So nahutdan sad mo. Naghutdan sad mi kay Misa kausab pag maayo ang presyo sa mga makaon sama sa lechon nga adunay 450 pesos matag kilo. Samtang sipat ni nga pagpaabang og salbabida, ni pasaka usab sa iyang presyo nga gikan sa 20 pesos nga ordinaryong adlaw, 30 pesos na kagahapon. Wa ba niyong uminto katong mga miyagi? Laing adlaw 20, karon kamoy 30. Kuan man famous pa. Bisan ang baybayon sa Talisay wala malikayi sa political gimmick. Kining usa ka streamer nga adunay number 23 pagkakonsiya sa Talisay gi-display sa baybayon. Dako na kayo og kalainan ang pagsaulog sa Semana Santa karon og itandi niya itong milabayng katuigan. Kini ang namatikdan ni Police Chief Superintendent Manuel Gaerlan, ang hipi sa PRO7 nga atol sa iyang pag-inspeksyon sa nakalinlaing lugar dinhi sa lalawigan sa Sugbo, iyang nakita nga adunay daghang tawo nga nag-inom og nag-video kay. Niyatong milabayng katuigan ang mga tao analang sulod silang panimay nga magpalandong sa 7 ka pulong. Hinuod gihulagway ni Gaerlan nga malinaw ng ginatibukang pagsaulog sa Semana Santa. Dati pagka Monday, Thursday and Holy, yung Good Friday, tahimik ng tahimik, walang nagiinuman, walang nagbi-videoke. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Niarangkada na sa unang adlaw sa ilang pagpangampanya ang Team Rama. Din unang giparaygan nila mao ang mga kawani sa Cebu City Hall. Si Ryan Sorote nagsunod sa aksyon. Mail! Gisugdan sa Team Rama ni Cebu City Mayor Michael Rama og pag-ampo ang unang adlaw sa ilang pagpangampanya. Gipanguluhan usab sa mayor ang ilang sinimana nga flag raising ceremony nga gitambungan usab sa iyang mga kauban sa partido. Gawa sa yellow, red ug green nga kolor sa partido, namatikdan usab ang pagsulob og green sa mga empleyado sa City Hall. Human sa seremonyas, mihangyo si Rama sa mga empleyado sa City Hall nga iyang ipaylaila ang iyang tibuok slate. Wa panumbaling nga sa mayor nga dunay ubang mga nanambong nga mga supporters sa Bando Osmeña Pundo Kauswagan ni kanhi Mayor Tomas Osmeña. Utong lang ba? Utong lang! Itingog na do sa Mayo 9 ang pagdaog-daog sa ilang numero kanado! Tagsa-tagsa nga gipanawag ni Rama ang iyang mga konsehal sa North District nga silang Apas Barangay Captain Ramil Ayuman, former Congressman Pastor Jong Alcover, kanhi City Councilor Edwin Agmok, Tinago Barangay Captain Joel Gaganera ug Edgardo J.P. Labella, anak ni Vice Mayor Edgar Labella. Present sab si kanhi Mayor Alvin Garcia aron sa pagkumpeto sa North District. Naguna sa South District ang mga lady candidates nga silang Jocelyn Pesquera ug inayawan Barangay Captain Lotlot Ignacio Sun. Naasab silang re-electionist David Dumulak, Hans Nandel Abella ug James Cuenco, former City Councilors Jose Daluz III, Eduardo Rama, Renato Junjun Osmeña Jr., ang anak ni kanhi Vice Mayor Renato Osmeña Sr. All smiles sab si Consel Jerry Carrillo nga magpapili pagka-kongresista sa North District. Gipasagarbo usab ni Rama ang re-electionist nga si Vice Mayor Edgar Labella. Edgar Labella! Human sa pagpamarayag ni Rama sa mga taga City Hall, bisan ngadto sa mga solid BOPK supporters, nidalit silang impromptu nga dance number. Katong inyong problema ay kaguon.
kay basig magsuka-suka niya mo sa inyong magtawa. Mga kaora, hindi sa panahon. Salamat sa inyong pag-utong. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Sa pagsugod sa campaign period sa lokal nga mga kandidato, gimanduan ang kapulisan sa lalawigan sa pagpaniid sa mga kalihukan niini. Lakip kini sa ilang intelligence gathering operations aron malikayan ang mga bayolenteng panghitabo atul sa eleksyon. Kini giaksyonan ni Edwin Cañete. Gimanduan karon sa Provincial Police Office Director Senior Superintendent Clifford Giranod ang tanang hipi sa kapulisan sa probinsya sa Sugbo sa pagmonitor sa mga kalihukan sa mga politiko. Seguridad sa politiko mo'y usa sa ilang tahas karong panahon na ilabi na kung mag-abot ang duha ka dalan sa mga supporters ug musampot niya hinuon sa kagubot. Actually, any kind of political parties nagbibigay tayo ng security knowing na baka may threat sila, at least at saka yung route security para safe naman sila nadadaan doon. And we're trying our best not to adjust the schedules or the routes kasi baka magpang-abot yung mga political parties, mga kalaban na mga parties. Samtang ipaubos na karon sa heightened alert ang tibuok Rehiyon 7 alang sa pagsugod na sa lokal nga pagpangampanya. So we are now shifting to election campaign mode local. Naka-heightened alert po pa rin Yes, tayo. oo, naka-heightened alert kami. And we are inaano namin kung kinakailangan mag-full alert kami, I will announce. But Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Simultaneous operation gihimo sa kapulisan batok sa illegal manufacturer sa loose firearms sa tulo ka barangay sa Dakbayan sa Danao. Si Ray Pasaporte sa detalye. Sa barangay Kahumayan nadakpan ang magsuong Real 34 anyos ug Ariel Perez 28 anyos kinsa nakuhaan og mga kagamitan sa paghimo og armas nga gamiton sa paglungag sa puthaw nga pormahan sa kalibre 45 nga armas. Matud sa magsuong Perez, dili ila ang nasakmit nga ebidensya ug igurang gibutang sa ilang panimay. Gitug-an niini ang tag-iya sa hunuhan mao si Mario Tulo. Butangan mo sa amo. Mga ako sa mga tao ng mga puthaw sa mga tao nang ipa igor ako sa pag-ubra ba paglungag. Kay kaniya ta urong gin ta mini ang tunuhan. Masin ba niya ang mga tao mahangyo man nga wan paubra ba palungag kay unsa man kuno ibuhi silang mga anak. Nya napay ilang nag-eskwela, unsa man kuno ilang igasto. Ya, manlulusan ko sila. Kung kita giya sa motor mo, may gamit para lungang. Butang ron sa amo asa sir. Ang PIB milusad sa maong operasyon tungod kay nagkaduol na ang eleksyon. Diin posibleng gamiton kini sa mga guns. Gumikan sa subsub nga kampanya sa mga kapulisan ang ubang illegal gun manufacturer sa Danau City. Nibalhin na ngadto sa mga bukirang lugar nga lisod na kining sudlon sa mga operatiba. Laing nakuha sa PIB ang klase-klase nga armas sa barangay Manlayag ug Suba apan walay nasikop nga tighimo niini. Lakip sa nakuhang armas ang caliber 22 apan ang gamiton nga bala niini bala sa 9mm. At least sa una ang atong dakop na arag dun sa within the city, siguro mga tago-tago lang nga lugar. But then sa karon tuwa na gid sila sa mga lisod nga lugar ng tago. And for me, it is a good sign that indeed we are effective in the campaign against illegal gun manufacturing. Kaya kung naana sila sa syudad lang or naana sila sa accessible areas, meaning to say nga they are just very relaxed and they are very confident that there's no operation against those firearms. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Nadakpan sa mga pulis ang giilang nga drug pusher nga nagtanom og marijuana sa ilang balay. Kini giaksyonan ni Edwin Cañete. Niadtong Biyernes Santo, nadakpan sa kapulisan si Rowena Bautista samtang daling nakasibat ang iyang kapikas nga si Stanley Bautista diyang iyang nasigpatan nga ang presensya sa kapulisan. Duha ka semana gisurveillan sa mga pulis sa Punta Princesa Police Station ang pamilyang Bautista gumikan sa pagpayuhot og marijuana og shabu sa sitio Obka, Barangay Kiyot.
Ang hipi sa Punta Princesa Police Station nga si Police Senior Inspector Percival Miasco na mahayag nga gumikan sa kasudlunon sa maong lugar naglisod ang kapulisan sa ilang operasyon. Kuan gyud. Lisod sa gamay kay sudlunon man gyud nga area niya. Lisod man dali. Mga punuan sa marijuana, linikit nga marijuana, pinauga nga marijuana nga andam na alang sa paglikit, pinakiting shabu ang nasakmit sa kapulisan, apil na nini ang mga kagamitan nga alang sa pagsuyop. Apil sa gikuha sa kapulisan mo ang picture frame nga adunay dahon sa marijuana. Si Rowena Bautista nagdumili usab sa paghatag og pamahayag og igo lang niingon nga andam siya mukuyog sa mga pulis. Ang tanong ni, imong bana ikaw? Ha? Kining gabay nga bangag gigamit aron anhi ipalusot ang drugas sa gayon nga adunay customer nga mopalit. Samtang sa ilang atop gitanom sulod sa mga kaang ang mga punuan sa marijuana. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Pagpasaylo o paghigugma mo ay tinguha nga mahimong bunga sa pamalandong sa pagsaulog sa Semana Santa. Kini ang gipadayag sa Arsobispo sa Sugbo atol sa iyang pagsaulog sa mga balaan nga adlaw. Ani ang report ni Edwin Cañete. Napuno ang simbahan sa Cebu Metropolitan Cathedral nitong Huwebes Santo alang sa hugas sa tiil nga gipunguluhan ni Cebu Archbishop Jose Palma. 12 katawo gikan sa nakadiyang mga industriya ang gihugasan o gihagkan ni Palma ang tiil. Giisip ni Palma ang pagpahigayon sa International Eucharistic Congress dinhi sa Sugbo mao'y usa sa mga tahas ni Kristo sa mga Sugboanon. International Eucharistic Congress o sumala sa mga testimonya, mga suwat o lain-laing mga feedback sa mga partisipante. Makaingon kita, salamat sa Diyos, grasya sa Ginoo, ang maong kasaulugan, malinawon, memorable. Gipasalamatan ni Palma ang katawan sa ilang mga pag-ampo nga nagbalampuson ang kalihukan. Samtang itong Biyernes Santo, si Bishop Jose Palma namahayag human sa 7 palabras nga panaghinugmaay sa pamilya o pagpasaylo sa mga nakasala, mao'y usa sa tumong nga tinguha sa labaw nga makagagahom. Santo, ang atong panagtigom karong mapuna na siguro nako nakadala og nindot kayong leksyon alang natong tanan. Gipahibalo usab ni Palma nga karong tuiga mao ang pagsaulog sa Year of the Mercy. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Mayor Michael Rama ang nanguna sa pagpinitensya sa buhing Kalbaryo sa simbahan sa Guadalupe ni atong Biyernes Santos. Ang pagpasundayag sa buhing Kalbaryo nanukad sa simbahan sa San Nicolas paingon sa simbahan sa Guadalupe, subay dalan V. Rama. Wala pa nung bilninga sa mga tao ang kainit sa adlaw og niduyog sa kalihukan. Namatikdan nga mas gamay ang nikuyog karong tuiga kung itandi sa miaging tuig. Ikalimang estasyon. JVR misugod sa iyang kampanya sa dakbayan sa Talisay. Iyang gipresentar iyang kaugalingon nga usa ka leader nga adunay pagbati sa mga kabus. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Mayor Johnny V. De Los Reyes. Gisugdan na usab sa grupo ni Talisay City Mayor Johnny V. De Los Reyes ang ilang pagpangampanya kagahapon. Sa huwan na tubangan sa Talisay City Hall, nagtapok ang mga supporters ng JVR alang silang 11 meeting di abanse. Namatikdan nga naghinobra ang kulor nga puti ug blue sa mga campaign materials sa Team JVR nga may kulor ni PDP laban standard bearer Davao City Mayor Rodrigo Duterte. Bisan pa man ini, doon nagihapoy nahibilin nga yellow sa ilang campaign posters o tarpaulin isip pagpakita nila o pagsuporta sa kandidatura ni Cebu Governor Junjun Davide o ni Vice Governor Agnes Magpale sa Liberal Party. Una nang giklaro ni Mayor JVR nga di nila mahimong kalimtan si Davide ug Magpale nga dakog na tampo sa pagpalambo sa dakbayan sa Talisay. Dali ra usab matud pa nga maduol ang duha ka lider sa mga nanginahanglan. Ang klase nga lider nga motusab niya alang sa katawhan. Hindi nga baliban, nagsan niya katabang sa samon sa Talisay niya. Lain ra po kaya ako siya biyaan. Kasi nibiya ako sa nasyonal, pero di na ako siya biyaan. Chris Paes! Present usab ang suod nga higala sa mayor nga si Chris Paes nga magpapili pagka-senador ubos sa Liberal Party.
hangyo karon ni JVR sa mga taga-Talisay nga di magpada sa kwarta sa adlaw sa piniliay. Matud sa mayor, angay pilion sa mabutante ang lider nga daling maduol umubati sa mga kabus. Kinahanglan nato ipakita nato nga mubutar mo dili tungod sa kwarta, tungod sa kanang maayong binuhatan sa inyo hanyang pilion. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Liberal Party sa lalawigan sa Sugbo mupahigayon og 3-day caravan isip opening salvo sa local campaign period karong adlaw. Nagsunod sa aksyon si Ray Pasaporte. Atol sa formal nga pagbukas sa local campaign period karong adlaw, gipahigayon dayon sa Partidong Liberal sa lalawigan sa Sugbo ang opening salvo caravan nga mulanat og 3 ka adlaw. Sa wala paggisugdan ang karavan sa Ilpi, kuyog ang mga supporters niini. Ang partido ni halad og usa ka santos nga misa sa lungsod sa Argao. Gikan sa Argao hangtod sa lungsod sa Dalaget, ang ilang mga supporters lakip na ang mga opisyalis sa barangay nga kutob sa maagian. Naghulat sa kadalanan nga nagsulob og yelo nga t-shirt. Lakip nga nag-atang sa karavan ang mga batang tinun-an sa elementarya. Karong gabi ipahigayon sa Ilpi ang Grand Rally sa lungsod sa Dumanhog. Kalyado sa Ilpi sa Dumanhog si Gontrano Hika nga magpapili pagka-mayor ug Rene Asintesta alang sa vice-mayor. Ugma sa buntag ang grupo gihapon nila ni Davide ug magpali. Muhalad og usa ka santos nga misa sa lungsod sa Barili. Uban ang mga kandidato sa lungsod sa dili pasugdan ang karavan paingon sa daan bantayan diin tapuson nila ang ikaduhang adlaw pinaagi sa Grand Rally. Buntag sa Miyerkules sugdan sab ang karavan paingon sa Konsolasyon diin ipahigayon ang Grand Rally ini kagabi. Si Senatoriable Mark Lapid ni abot sab kaganihang buntag ug matud niini nga nitungag gyud siya sa opening salvo caravan isip suporta nila ni Davide ug magpali ug sa uban pang mga kandidato ubos sa ilang partido. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Natugaw ang pagkamalinawon sa Biyernes Santo sa dakbayan sa Sugbo human gipusil patay ang usa ka tawo. Kinigiaksyonan ni Edwin Cañete. Nagdangungoy sa paghila kining babae dihang giablihan sa kapulisan ang plastik nga gitabon sa patayng lawas sa iyang kapikas. Ang biktima gipusil atubangan sa DSWD7 office sa General Maximum Avenue nitong Biyernes Santo sa gabi. Ang biktima nga wala na'y kinabuhi nga naabtan sa kapulisan na ila nga si Arnel Alia, 34 anyos ug usa ka supporter sa usa ka politiko. Ang gwardya sa DSWD nga si Oliver Cabardo na mahayag nga nakadungog siyang buto sa armas. Dili man mi nangaon nya dungog na magbuto, wala ra may kay katuon mig mineral water ha. Oo. Di dayon mig kaon. Pag duwag buto, ibo naman mi na inidagan na payon dito. Ni na po nagkaguliyang na tanan. Wa masayot ang kapuyo sa biktima nga si Vanessa Oliva kung aduna pa gikakontra ang iyang bana. Iyang gitugan nga usa ka leader sa fraternity si Arnel. Langanan niya kay initon mong na siya ulugod niya. Sige mi siya lakaw-lakaw. Karong mga simanahon na og niagi simana. Sige manggod siya og pamilit og kanang kuan sa kandidato kang Grispo ba. Usa ka kabhang sa gituoan nga 45 caliber ang na-recover sa homicide section. Posible nga ang CCTV camera nga naa sa DSWD makatabang sa mga pulis sa pagsulbad sa mga kaso o pag-ila sa suspect. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Patay ang usa ka maintenance worker dihang gipusil kini sa security guard sa usa ka resort sa Santa Fe, Isla sa Bantayan, Biyernes sa kadlawon. Naila ang 39 anyos nga biktima nga si Joseph Cordova Tibay Jr. tabahante sa Marlin Beach Resort sa Barangay Talisay sa Maong Lungsod. Unom kasamad pinusilan ang nakaingon sa kamatayon ni Tibay human pusilan ni Antonio Cañas, 34 anyos gamit ang .38 revolver. Anaa sa prisuhan sa Santa Fe Police Station nagtingkagol ang suspetsado sa pagpamusil. Gingong namugos ang biktima sa pagsud sa Maong Resort, hinungdan nga gipusil kini sa gwardya. Ang insidente may labot sa nagpadayong bangi sa yuta tali sa pamilyang Alejandro Almodil ug Pedro Escario Jr. Wa pa manggod mo ingon ang akong iyaan nga mauna wala siya bahin eh. Unya. Mao nagkaron nga nagkahibaw kami nga pat na de kuno ka tuig o lima nga wa sila kabahin eh.
hatagan unta kami insaktong proteksyon patas nga pagserbisyo ba, dili babayas ba. Happy Monday mga igsuon! Mga kasikas sa isla sa Bantayan at tul sa Semana Santa atong gisundan. Ani ang report sa paglakwatsa ni JP Laucotsera. Usa ang lungsod sa Santa Fe sa isla sa Bantayan sa miyanang bahin sa Sugbo ang tuyuon nga dagsaon sa kadaghanan mapalokal o langyaw nga mga turista man sa Semana Santa. Usa sa gikahinaman sa mga turista ang puting kabaybayunan ug ang malakristal nga kadagatan. Duna say daghang mga kalingawan sa isla bisan Semana Santa. Sama ining pamilya nga nagpa-beach volley tournament sa puti nga kabaybayunan sa Santa Fe. Agig pasidungog sa ilang katiguangan nga mitaliwan na. Duna say gimuntar nga HIV testing center ang usa ka non-government organization nga nag-awhag sa kadaghanan sa pagpa-HIV test tungod sa pagsaka sa kaso sa HIV sa Sugbo. Nang hatag sab og mga HIV kit ang grupo sa mga turista. Spotted sab sa isla ang bibila ka mga celebrity sama sa basketballistang si Terence Romeo nga game kaayong nagpa-picture sa mga fans. Nasigpatan sab si Maria Higante, ang usa sa mga official candidate sa Binibining Pilipinas 2016 nga nakigbanding uban ng iyang pamilya nga lumad nga taga Santa Fe. Sama sa naandan, mas gidubok ang puting ang kabaybayunan og tin-aw nga kadagatan sa isla sa mga pamilya nga gusto lang mag-swimming all day long. Matag tuig ang pagsaka sa gidaghanon sa mga turistang mudagsa sa isla atol sa Semana Santa. Ug mao kadto naglangkob sa atong light news karong hapon alang sa walay karapusang mga chika o panikon ninyong matag alas 8 sa buntag weekday sa Rated JP sa Radio 511.9 News FM Cebu. Kini si JP Laucotsera nga toward the gay nagkanayon. Mingaw walay uyab pero mas mingaw kung wa kay kwarta. Agay! Ug mao kadto mga balita sa Aksyon Bisaya, mga balita nga pundasyon sa ligdong nga opinyon o konkretong solusyon. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa kapatid, kay di lang kutob sa balita, aksyon!